niya, no? Nulay kapalyo niya sa tanan ng musaling umudawat kaniya magkabaton gid siya o kaluwasan siya kinabuhi. Basta lamang kay maghinulsol siya o mga isang pasaylo ngadto sa Dios. Kung mutan ako sa inyong paglingon karon, kaya nang musulod sa simbahan, yan mo nangagad mo sa Ginoo, nangagad naman ta sa Ginoo. Kung mutan ako kung naghinulsol na ba ta? No? Ngayon na pasaylo sa Ginoo, no? Ato na bagyo tugyan sa Diyos ang atong kinabuhi. Muna na ko pa kayo nga pangutana siguro o kung nangluso na ka kanalan nga imong ampingan ka na, no? Imo ka na siyang parayunon nga magkinabuhi ka nga magsubay sa kabutuon, no? Ang imong pagabuhaton sa matag adlaw, matag oras, matag minuto, na reverse lang, no? Pero na tanan mo kay sunan kaya yung mensahe yun magkaisunan kay ang pulong sa Ginoo. Ako ugid kaayo o pagpahinumdom ka na to, no? Sa angay na itong pagabuhaton. Wala nga diya sa atong ginabasa, no? Kay tao kinahanglan mo siya o ganabang matuod mo tong ibas isay-say nako gayon nga ang unhuan 4 Versikulo 10, Kapitulo 4, versikulo 10b, no? Nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong nga anak. Okay, gipadala sa samahan ang iyang bugtong nga anak. Isa to siya sa pamatuod na kita nga ang kalibutan gimahal sa Dios. Ikaw karon makaigsunan gimahal ka sa Ginoo. No? Ang imo lang ang pingan karon nga ang pagmahal sa Ginoo. Dili ka ma-incline, ma-decline, no, yan ang bahina. Pero na ka ma-incline ngayon, no? That's pagmahal sa Ginoo. Kaya kung ma-decline ka, may possibility ngayon nga masayang ang pagmahal sa Diyos kanimo. O ginan nimo mapamatutan nga mapabilin ka pa diha kaniya. Pero ang pulong sa Ginoo nagsaad gid siya, no? Nga mahal kita sa Ginoo. Mo naging pasabot ngayon sa ginabasa na to sa John 3:16. Wala mahala sa Diyos ka na to. Diyan unsa man ang imong lahi, diyan unsa man imong kagikan, yang asa ka man nga tribo nga na bilong, no? Mahal tang tanan sa Ginoo. Nung duman na to na, no? Nay mga panahon nga magka-mistake man ta sa to ginabuhi. Nung duman na to, mahal kita siya gyapon. Nagpaabot siya nga may baligtad nga hat kaniya, no? Ninumdum ko sa usa ka kan ba? So sa ka para sambingay, parabol, no? Katong dunay usa ka parasan nga tao, nangalan siya og pila ka to ka trabahante nya sa buntag palandaan siya gamay ra trabahante ang mitunga kaya ang ipangsulti, kaya ipanghangyo ang trabaho siya parasan. Ano niabot na lang alas 10, nagdugang sa isa. Ano niabot na lang alas 11, nidugang na po sa isa. Niya pagkaudto, nidugang na po sa isa man sa paniudto. Pagkahapon, pag alas 3, nidugang na po sa isa. No? Atong sulti, atong liyon pag-istorya, pagka alas 5 na, yan ang giingnan ang mga trabahante niya. Pangundang na mo, ato na mo sa kuang ang malaikat, suhulan, tamong, sunduhan. Siyempre, ang giuna o suhol, ang katong pinakaulahi nga mitambong alas 3. Nya, ang karon ato suhulan karon sa mga trabahante is 500 or 400 ang adlaw. So, gitagaan ang katong pinakaulahi o mitambong sa iyang trabaho 400. Ang nakapati po nga una nga mitambong, ang nakapati ato nalipay siya. Hala, pagkadako din ang gulo na muhatag og suhol di ay. Kay duha pa lang gani ka oras nga mitambong kini tuwana. 400 naman ang gihatag. Ako ka nga pinaka-una ko. Alas city nagatambong na ko, no? Yun siya. Hanggang di abot lagi siya punto. Nga siya na lang ang last nga tagaan sa imong suhulan, no? Ingon paghatag pa, pagsusi pala sa gihatag sa iyang suhol. 400 naman ang gihapon, nabugol siya. Ingon siya nga ano man nga una mo ko ang tahanan nga misulod, no? Una man ko ana nga mi trabaho. Kumpara sa iya, kay hapit naman siya matapos. Usa pa siya nakatrabaho, 400 ang gihatag siya. Ako, 400 lang gihapon, no? May mga panahon nga, watak sabot usahay sa pamaagi sa Diyos, may tungkol sa atuang pagpangalaga niya, no?
Kung dugay na ka nangalagad sa Diyos, dugay na ka nangalagad sa Ginoo karon, ako lang ka-encourage niya, kadasig sinuhan, payon lang sa pagpangalagad sa Ginoo. No? Katubong mulahin niya sa pagpangalagad sa Ginoo, mapay pagpangalagad niya, mapay balik sa Ginoo niya, nalangit siya, no? Kaya abot maging panahon nga, mauko mungkin ang Diyos niya na, no? Ay lang kasina kaniya kay, basta kayo na nangalagad ka, nga hisubay sa kabuton sa Ginoo. No? Ang punto lang nung nalagad ka sa Ginoo, kung sa kang pila katuig nga nalagad sa Ginoo, kaya dito sa akong kanan nga simbahan, dito sa Rafael, doon isang katao dito, hindi ko siya gugulingon nga, ako, dugay na ako nangalagad sa Ginoo. Yung tao pa ko ato, nangalagad ako sa Ginoo, agad grown nga, tiguan ako, ilalag sa sita, hindi ko siya gugulingon nga, langit, tigit ko ani. Ako lang ko sa gugulingon nga, wala pa siya kapati. Wala pa siya kapati nga, ngayon po ko. Kaya pag kinabuhi kong video, doon na pa yung mga questionable, no? Pero wala ko ingon sa ato karon kung wala kay questionable karon, wala ko ingon nga wala kay paglaom sa buhi ka pa pumalik ang Dios, no? Nakapay dako kayo nga paglaom sa imong kinabuhi nga makabalik sa Ginoo o mabalik sa Ginoo, magkapaton kag luwasan sa imong kinabuhi. Moto nga katong usa ka tawo nga ni nahibalo siya nga kanang tawo na dapat gamay lang ka sweldo kumpara sa kuha nga una ko ni nangalagad sa Ginoo, dako unta ko madawat nga sukol. Pero ang Ginoo nga patas na ang tanan. Kaya ang iyang gusto sa pabot sa Dios sa iyang kinabuhi nga ang kaluwasan sa taknaa pabot na nimo nya kung maabtan ka sa pagbalik sa Ginoo, puro mo tanan ikaw kun madugay na nangalagad sa Ginoo, abtan ka sa pagbalik sa Ginoo, nya pabilin ka matibalo sa pangalagad sa Ginoo, patas mo tanan og reward, no? Pagpo sa imong kinabuhi karon kung dugay na ka nangalagad sa Ginoo ato ginapalayon nga, no? Mahimot ang Diyos niya ng tanan, no? Ayaw tuguti nga adunay mga dili maayo nga mga panghitabo sa imong kinabuhi, no? Mawilang nga just kung kinabuhi ipasabot kayo nga kinagingon nga gipadala ang buktong anak, no? Kay gusto man tawag ebidensya mo nga isa na siya sa term gipadala ang buktong anak kay mo gusto man tawag matuod nga asa napita nga gigugma tas Ginoo. Katulo ko pag-isbutan mga isunan kini gugma sa Ginoo kinabuhing walay katapusan. Sige, gugma niya kanato kaingon sa kinabuhing dayon, no? Masgot ka galabang kinabuhing dayon pinaka ngayon kasi magulingon nga makapod ka nato na kanang kinabuhing dayon nga mamatay man ta ni kalibutana o ay mulunta na tugdugay ni kalibutana makamatay man kita tanan, no? Ingana atong nahula gyud, no? Magisgot kag kinabuhing dayon. Yun naman ang pulong sa Ginoo sa Salmo ito. Kaya igad sa to ang kinabuhi karon lawas mabalik magili sa abog kinlawas ato pa kay gibog na gipuha man ni igad sa abog, no? Kung balik kini sa abog, no? Pero ang atong espiritu mo gini mo uli na to sa Dios. Dito hukman o dito ito pa dito na siya katagan o husay kung asa ka napita pabilin, magpuyo ato magkasagagan o ato kawasa himayaan, no? Yung duman na ito makaisunan samtang may panahon pa ta asa magina yung pilion, no? Kinabuhing dayon o ato ka sa kuman makaling kilibutan kalaglagan ka pa yun, no? Wala nga diyan sa itong kinabuhi makaisunan nagganap siguro ang mga panahon nga maglibog ka sa imong kaugalingon. Ngayon kasi magugulingon nga sure na mag-igha ko sa kong kinabuhi karon nga malangit ko. Sure na mag-igha ko sa kong kaugalingon karon nga dili ko makadto kalaglagan, no? So naang pulong sige makatubag nato, no? Nahay word gugma sang gugma sa Ginoo. Unsa ang gipakita ang gugma sa Dios kanato? Na kita karon uno na kay pagduha-duha maon lamang gayon nato kini atong kinabuhi dili gyud, no? Dili gyud unta may tipas dili gyud mapunta sa kalaglagan kung nakaman galay karon nga mystic ka nahimo sa imong kinabuhi, no? Nga panahon na gyud ni reconcile gyud dayon ang imong kinabuhi atubangan sa Ginoo. Gipalig ka atubangan sa Ginoo sa diskurso kanina
na mga punto nagstasi ang mga idea ng paggawas sa itong makaubanan din sulod sa iglesia, no? Katabang to kanimo, pulong sa Ginoo nang muna nagasulti gyud kung bato ang pulong sa Ginoo ngani kanato, no? Nga dunay ihatag sa Dios nga kanang gingon nga siya pagmahal kanato kanang gingon nga eternal life, no? Kinabuhing walay katapusan. Gusto ka mo kaot ni anak, gusto ka mo dawat ni anak, gusto mo nimang maangkon kanang kinabuhing walay katapusan, no? Ngayong panahon na mga isunan, ngayon ka nga, hindi ko gusto ka angkon o kinabuhing walay katapusan, no? Hindi maniguang ang yun ko. Pero naman, imo nga, yung espiritu. Mo ito'y pinaka-importante ngayon. Katubang sa Ginoo, magbili na siya nga, hindi na siya punta dito sa kalaglagan. Wala nga, sa atong kinabuhi, mga isunan, doon na yung mga dako kayo nga, doon na yung mga dako kayo nga mabutang ngayon na ito nga preservaron sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ang mga angkong binato, kinilingon nga kinabuhi. Muna, isulti diha sa 1 John 5:20, ngayon sa diha nga sa usap kita nga ngani ang sa Dios o mihatag kanatok sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi ana sa matuod nga Dios sa iyang anak na si Kristo, siya ang matuod nga Dios o ang kinabuhi nga dayon, no? Mula sa pagpalayo sa pagkinabuhi karon ina-encourage sa tanan nga mawali sa pulong sa Ginoo, gidasi kita kanunay, no? Nga sultihan ta kay gusto nga kita nga makaadto sa dapit nga gitagana sa Dios o gihatag sa Dios kinigingon nga kinabuhi dayon, no? Sultihan ta nini usay ato ang ngayang pagabuhaton sa atong pagkinabuhi pagpangalagad dito kaniya. Na ikaw karon kung ang imong pagkinabuhi karon, no? Napay mga question sa imong kinabuhi, napakay time gyud, no? Dili ko mingon sa wala kay time, dili ko mingon si mo niana kaya ang Biblia nasulti kayo, no? Samtang buhi ka pa, may kahigayunan ka pa nga magbalik nga tuong duol nga to sa Ginoo, no? Kung sa matag usa ka nato, okay balo kung sa itong mahimo nga makalipan ang tubangan sa Ginoo, no? O mo kay balo sa sakop kamahin, no? Ako nagwali ko dinhi, sugod din mo kay wala kasayod ko, aduna tay nahimo day nga mga sekreto nga mga salaod nga imong nahimo, no? Pero isa sabla siya sa ngayon ng pagpalimutan po sa itong kinabuhi, no? Na kung mahimo, makasubay lamang itas kabuton sa Ginoo. Sa buong sa baog ko ng dispensasyon, abi nimo piting sura kayo ang gusto sa Dios nga ipabuhat sa itong kinabuhi. Bisan lang gali na kanahana ka og ingon kasi mo galingon nga kanang butang nga nakita ako nga sa akong mga mata nga mga prutas nga usa pa diyan nga mga butang ako nakita. Ako lang kawaton. Pero dili no na yun pagkawat. Pero sa kanak yun, nalitok man mo. Nakakasala, kita na, no? Pero okay lang, ganggaan naman kaysa yung kawaton. Yung nga, kalatawhana, unya kalapak yun, bilis ka, no? Kalatawhana, unya kalatahon ka, no? Bisan sa hunahon na nimo, ng imong nasa nalitok, nakakabutang sa imong nahuna, at tumangan si Ginoo, kasi na nakaginyana, no? Pero, nilot lang kung wala niyo buhata kay ang kapasayuan ko. Simple ra, o dali ra, no? Kaya kung man imo buhata, imo naman itong nahungaan nga buhaton gini mo kayo. Naglago